sulat sa atong kasing-kasing. Dahil ng Hebreanong 17, nagyon din og siya mingon, ako dili na mahinumdum sa inyong mga sala. Og sa inyong masayop, di na ako maghinumdum. Wala gamita mga kaigsoon nga akong hikalimtan. Wala. Mao ko magpasaylogan ita sa atong isig katao, di ta makalimot. Apan igsoon ang gihangyo sa Ginoo nato mao, di na lang nato hinumduman. Okay? Ang ngalan sa Dios nga niya kanato, gisulat pinaagi sa iyang kasuguan diri sa atong kasing-kasing. Aron nga ang kalibutan makaila kinsa ang Dios nga atong gialagaran. Busa katong gamay nga pundok nga nagtindog kauban sa kordero sa buntod sa sayon. Mga tao to nga puno sa gugma sa Dios. Mga tao to nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Mga tao to nga nagpakita sa iyang gugma ngadto sa iyang isig katao. Okay, mga tuta Salmo. Ang Salmo 5:4 nagingon, ang Diyos dili magkinabuhi kauban sa nagbuhat og dautan. Dili gyud makigbarkada ang Dios sa tao nga nagbuhat og dautan. Mohinungdan nga ang Dios nagingon Moses, pagbuhat og santuaryo. Kay ako mupuyo kauban kaninyo. Sigson ang santuaryo, simbolo nga ang Dios nakiguban kanato. Og si David naghisgot sa Salmo 5:7, may tungod ni ining pagsimba. Kay santuaryo sa sentro man to sa ilang worship. Nagyon din si Salmista David. Apan ako, bisan puno sa kadagaya, sa imong mapinadayon nga gugma, musulod ako sa imong balay, santuaryo. Ug unya ako muyukbo sa imong atubangan, sa baraan nga templo uban sa pagkahadlok. Batayan nato igsoon. Kaya nga itong gisgutan karon is all about worship. Sa pa, busa igsoon ang pagsimba, importante nga topic. Kay unya sa dakong away sa tibuok kalibutan sa Dios ug sa yawa, ang sentro nga issue or topic mausab ang worship igsoon. Mao nga pinadag 13, may mananap nga mapintas nga ipugos ang pagsimba kaniya, mga kaigsoon. Gisgutan kini 5 ka bisis may tungod sa pagsimba ngadto kaniya. Apan ang pinadag 14 al contradictions pinadag 13. Ang pinadag 14 nagaingon simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta tuburan sa tubig. Al contradictions pinadag 13 nga ipasimba ang mananap nga mapintas. Busa ang unang manulunda sa pinadag 13 nagatawag na ang bugtong raginatong sibahon ang nagbuhat sa tibuok nga universo, langit ug yuta, mga kaigsoon. One line. Siya gyud. Mao nga nagingon ang unang manulunda, kadlok ang Dios. Ihatag ang pagdaig ngadto kaniya. Kay ang takna sa paghukom sa Dios may abot na. Simbahang Dios. Siya nga nagbuhat sa mga langit ug yuta, dagat, tuburan sa tubig. Siya lamang ipasimbahon. Ang creator song ug ang magmumugna nining kalibutan. Busa igsoon ang pinadag 14:5 nagingon, ang mga liluwas nagasulti lamang sa kamatuoran. Walay bakakon nga makaadto sa langit igsoon. Ang ilang kinabuhi ug ilang batasan nagapakita sa gugmag kaluoy sa Dios. Samtang mga dautan dili mosulti og kamatuoran. Salmo 5 versikulo 9. Balik ta sa pinadag 14.
ang mga linuwas. Gawas nun nas kamatayon nga nagatindog at ubangan sa Dios. Ilan ang gidawat ang gasa, o si Jesus nagatindog kauban kanila. Wala na yung mga pag-antos. Ug di na sila magabati sa ilang pagkamakasala, kay gihinduan na sila sa kordero sa Dios. Pinareg 14:7, gisulat sa Dios ang iyang ngalan sa atong kasing-kasing. O kay nasulat man ang iyang ngalan sa atong kasing-kasing. O sa ganito ngalan niya, ang iyang karakter, ang iyang gugma, iyang kaluoy, iyang pagpasaylo, o ang pagtumas kasuguan, gisulat na sa atong kasing-kasing. O sa diha nga nasulat sa Dios, ang iyang batasan, ang iyang gugma, ang iyang kasuguan sa atong kasing-kasing, di ta maghilom igsoon. Musinggit ta sa makusog. Unsa nga atong nadawat nga gugmag kaloy atong imantala sa kalibutan. Salmo 5:11 nagingon, apan sila nga nagasalig, sila makabatunog kalipay nga walay katapusan. Pagpanalipod og kusog kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Sigsong kita nakadawat sa ngalan sa atong Diyos nga mao ang gugmag kaluoy. Iyang kinaiya nga nasulat sa atong kasing-kasing, musinggit ag makusog. I-share nato ang gugma sa Diyos ngadto sa mga katawhan. Mao nga ang Diyos nagpakita sa pananawon kang Isaiah. Isaiah 6:1, chapter 6, verses 1-8. Sa diha nga nakita ni Isaiah ang himaya sa Dios sa trono dito sa sanktuaryo. Di bati siya nga di siya takos. Apan sa diha nga gibutang ang baga sa karbon sa iyang baba, nahinluan siya mga kaigsunan. Ug tapos nga siya nahinluan, nagyon siya, ani ako ipadala. Mga kaigsunan, sa maong pagkaagi, malisod kita magmantala sa mayong balita sa kaluwasan kung kita naglunang sa pagpakasala. Kinahanglan nga ang baga sa kalayo sa barang espiritu sunugon kita aron kita hinlo nga magdala sa mensahe sa kaluwasan. Unya ang Dios magadapit kanato sa pag-adto kaniya aron madawat nato ang nagadanag nga kahayag. Ug unya sa nga nagasidla kita sa kahayag sa mayong balita, nan igapadala na kita ngadto sa mga katawhan aron maluwas usab ang mga katawhan. Unya sa katapusang mga adlaw, ang mga katawhan sa Dios nga nagdala sa mayong balita nga maong gugma sa Dios kaluoy, sa katapusang mga adlaw makusganon ang pagdala nato sa mayong balita. Maong pinareg 18:1 nagaingon diha, ang Dios nagtawag sa iyang mga katawhan sa pagpakaylap sa maayong balita sa tibok nga kalibutan aron ang mga tao masayod unsa ang maayong balita. Mga kaigsunan, nagingon din ang sinulat ni Ellen White, kung ang tao muadto ni Hesus, siya magasulti sa ubang mga tao, mahitungod siya ang nakaplagan nga bililhon nga higala nga mao si Jesus. Ang naluwas nga tao dili niya itago ang kamatuoran mahitungod ni Hesus siya ang kasing-kasing. Ibutang ni niya si Hesus siya ang kinabuhi. Magasulob siya sa business pagkamatarong. Unya si Hesus mapuno kining tawhana sa kalipay pinagis balang espiritu. Parahil si Ellen White. Dili kita magpakahilom mahitungod ni Hesus. Kita nga nasayod unsang kayo sa atong Ginoo. Atong isulti ngadto sa uban. Sama kita ni Felipe. Nga tapos nga siya
gitawag. Ngan siya may adto siya manghigala, nagpaila-ila sa manluluwas, mga kaigsunan. Atong dapito no sab ang mga tao ngadto sa kamatuoran. Ellen G. White, Steps to Christ, page 78. Kining tulo ka mensahe sa tulo ka manlunda sa Pedereg 14. Konektado kini sa bersikulo 6, kay sa bersikulo 6, Pedereg 14, ang maayong balita ipakuyanap sa tibok ng sayuta. Tanang tribo, tanang sinultian, tanang mga katawhan. Moto ang walay katapusang maayong balita. Unya, kining tulo ka mga manlunda nga nagdala og mensahe nga tulo ka mensahe. Mao kini ang nagdala sa maayong balita nga walay katapusan sa bersikulo 6. Unang mensahe, ipasimba ang Diyos nga nabuhat sa langit ug sa yuta. Kay siya lamang magaluwas kanato. Unya ang katapusan ng mga katawan sa Diyos. Magaingon nga wala na to si bahon ang Diyos ra gyud nga naglalang sa kalibutan. Siya mo'y takos nato sa pagsimba. Dayon, ang sunod nga mensahe mo, pasidana ng mga tao, nga ayaw na mong kahadlok kay ang Babylonia, ang mini nga pagtulunan nagunob na. Nawala na ang iyang gahom. Dayon, ang ikatulo nga manlunda nagaingon, nga ayaw gimugdawat sa marka sa manak mga pintas. Kining tulo ka mensahe sa manlunda mo na yung pagdadon sa mga tao nga napuno sa gugma nga ang pangalan sa Diyos na sulat sa ilang kasing-kasing. Wala kay tay mensahe nga madalas kalibutan gawas may tungod ni Jesus. Unsa may atong imisahe lugar? Unsa may atong isaad sa mga tao? Pananglit walay Jesus sa atong kinabuhi. Busa, usara yun kami sa atong madala sa kalibutan. Mahitungod ka ginusos pa iyang pagka manluluwas. So, misahe sa tulog ka mga manlunda, mga kaigsunan. Nagaingon, nga walay paglaom ng tao kung walay Jesus, mga kaigsunan. Mato na ta sa sinulat Ellen G. White og ang balak alawiton ni David. Nagingon si Ellen White, ang mga balak o galawiton ni David. Mga kasinatian kini sa mga tao. Sa ilang mga kasubo o sa ilang pagkamakasala ngadto sa pagtuo o gugma sa Diyos. Ang kinabuhi ni David nagasaysay o nagpakita na kining sala nagadala kanatong kaulawan o kasakitan. Apan ang gugma sa Diyos o kaluoy, mo'y magaluwas ka nato. Ang pagtuo mong kining hinungdan ng mga tao, magabati o kasubo sa ilang mga sala, tungod sa pagtuo. Unya, mahimo kitang anak sa Diyos. Dahil gikuto ni Ellen White, ang sinulat ni David sa iyang balak, mga kaigsunan. Ikaw mingon, ako naghimo og pakigsaad sa akong pinili nga hari. Og naghimo ni ining pakigsaad ngadto sa sulugoon nga si David. Og ikaw mingon, ikaw naghatag ni ining pakigsaad sa imong pinili nga hari. Og kini nga saad ngadto kang David nga mao ang gugma ug pagsuportar kaniya. Ako sa kanunay naa sa gugma ug pagsuportar kaniya. Ug kanunay ako magmalig-on kay siya mo'y nagadala sa mga kadagatan. Balak ni David Dixon, pagdaig ngadto sa Diyos. Iyang gikontrolar ang mga kasuba, mga kasapaan. Og siya mingon, ikaw mo'y akong amahan. Ikaw mo'y akong Diyos. Ikaw mo'y akong bato. Ikaw mo'y akong manluluwas.
ug ikaw akong himuon nga mao'y akong unang bunga nga anak. Dahil nagpadayon si Ellen White nga nagingon, Patriarchs and Prophets, pages 754-755. Iyang gikutlo itong balat ni David. Siya mahimong dako nga hari sa yuta. Akong gugma nga magaproteher sa walay katapusan. Ang akong pakigsa diha kanimo dili matapos. Gikutlo ni Ellen White ang Salmo 89, 3 paingon sa 38. Karon mo ato na taghagpat-hagpat sa atong lison. Ang ngalan sa Dios na isulat sa atong agtang, sila lamang ang mga tao nga nagatindog didto sa buntod sa sayon, kauban ni Hesus nga moong kordero sa Dios. Ng pangalan sa Dios mo ang gugma ug kaluoy nga nakaplagan sa atong kinabuhi. Ang gugma ug kaluoy sa Dios makaplagan diha sa napulo ka sugo nga gihatag kang Moses. Busa ang iyang pangalan nga naa sa napulo ka sugo nga mao ang iyang gugma ug kaluoy gisulat sa atong kasing-kasing. Ug unya kita nga mga katawan sa Dios matinumanon siyang kasuguan nga nagpakita sa gugmag kaluoy sa Dios ug unya kita magasidlak sa kahayag sa atong kinabuhi nini nga kalibutan. Ang ngalan sa Dios sa atong agtang mao kining gugma ug kaluoy pagpasaylo nga atong gi-share ngadto sa uban. Mao kini igsoon ang pangalan sa Dios nga niya kanato. Sa pikas nga bahin, kita magmatinuman sa kasuguan sa Dios, kay kasuguan sa Dios mao na ang pagpadayag nga kita nahigugma sa atong Dios. Atong imantala ang iyang pangalan nga niya kanato sa tibok nga kalibutan. O adlaw-adlaw atong ipakita, akong balikon, adlaw-adlaw atong ipakita ang atong paghigugma sa atong isig katao, ang atong pagkamaluluyon sa atong isig katao. Mo ito taigson sa practical application. Ang atong gugma sa Dios di nato ni taguon. Sulod sa atong kasing-kasing. Kinahanglan atong ideklarar sa tibok nga kalibutan. Mao kini ang taas nga gihatag sa mga tao sa walay sa katapusan nga mga adlaw. Nga atong dadoon ang misayes tulo ka mga manlunda sa matag dapit sa kalibutan. Ang gugma sa Dios niya kanato di nato ni pugnan, di nato ni tagoon. Mataglong ko gamay alas pagtapos. Di gyud ako malimtan igsoon. Ang unang higayon nga nakahalad ko sa akong gugma ngadto sa babae. Teenager pa bitaw ko, sige lang, sa una namang ito. Nga nagkurog ko nga na-explicar. Kaysa una, oral gyud nga musulti kas babae, dili pareha karong nasugdan ni mong text. Grabe igsoon, murag mamatay ka makigatubang kas babae igsoon. Muto nga ang kalipay na ako igsoon, daang kahadlok. Nakasulti ra gyud ko sa akong pagbati ngadto sa babae. Unyag pagkanindot kay igsoon kay nisugot po ng babae nako. Pag uli na ako sa balayo, gusto unta ko musulti sa akong magulang nga nakauyab na ko. Sa mga tulog na akong mga magulang igsoon. Wa ako'y maistorya, murag mubuto akong dugang sultian talang. Nagkaon ko igsoon sa di ko makakaon kay mupahiyong ko ako rosa. Human ako kaon, mihigda ko, muhayang naman ko, mutakilid igsoon. Di na ako mapugan ang akong ibate nga ako nahigugma na gyud ko. Ako na nag-isay total teenager pa mo ko na itong panahon na. Igsoon ingon ini. Kung ang gugma sa Diyos niya, kanato, di nato ni pugnan. Atong i-share. O saan atong share? Ipaagi nato sa atong pagkamaluluyo sa atong isikataw. Paghigugma sa atong isikataw nga walay pili. Pagkaluoy nga dunay binuhatan.
pagkaluoy nga adunay pagtabang, mao kini ang pagdala sa mensahe ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Mga kaigsuonan, mao ba ang pagbati nato? Sama sa Salmo 122, ang pagbati sa mga Israelhanon, unsa ang templo nga simbolo sa presensya sa Dios. Unsa gingon sa Salmo 122, nagiyon dinhi, ako nalipay nga sila miingon nganhi kanako, muadto kita sa balay sa Ginoo. Ang akong mga tiil nagatindog sa sulod sa ganghaan, o Jerusalem, Jerusalem nga gitukod nga syudad, nga kini adunay kalig-on niini. Nga ang tanang tribo mosaka, tribo sa Ginoo, nga adunay sugo sa mga Israelanon sa pagpasalamat ngadto siya ngalan sa Ginoo. Kay didto ang iyang trono nahamutang. Kay ang trono sa balay sa Dios ni David. Igsoon, ang trono sa Dios simbolo naa sa sanktuaryo. Parenta. Mag-ampo sa kalinaw sa Jerusalem. Nga doon ay siguridad siya nga nigugma kaniya. Ang kalinaw niya sa sulod niining maong paril, kasiguruan sa sulod sa mong tori. Alang sa ako mga igsunog mga kaubanan, tungudugalang kaninyo, ang kalinaw maana kaninyo. Ug alang sa panimala, sa balay sa Dios, sa Ginoo, ako nagapangita ug maayo gikan kanimo. Igsoon, mo na ang pagdaig sa mga Israelano sa sanktuaryo. Mo ba ang atong kalipay kung maadto kita sa balay sa Dios. Ang Dios mga panahin kanato ni matak na magampo kita sa pagtapos. Pagkataho mo Dios ang imong pagtulunan. Ang sanktuaryo simbolo sa imong presensya. Karon among nakaplagan nga ang kahulugan sa tibok nga sanktuaryo mo ang paghalad ni Jesus siyang kinabuhi dito sa Kalbaryo sa krus. O ang bulahaton sa saserdote sa balaan nga dapit ug sa labing balaan nga dapit mao kinambulahaton ni Jesus nga labawong sa saserdote nga nagpataliwala dito sa sanktuaryo sa langit tungod alang kanamo. O Diyos, patinduga kami kaubanan sa kordero dito sa buntod sa sayon, kansang pangalan sa Diyos ani asa among kasing-kasing. Salamat kay ikaw nagtubag sa mong pagampo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.